Ikaw ganoy, huwag musakay ka. Basta ako, di yung musakay oy. Bahala makuyapan ko binaktas diya sa kainit. Basta di lang ko makuyapan sa inyong kabaho. Grabe, istorya dili mangluwa. Naunsang buring naman sa hiruay nga. Di man buka balong maligo. Dagko pa kayo pinangayaw plite. Di pa yung kabalong palitong tawas. Tagdos na manunta. Ate mga way wala may pasero na agi bay. Biso na jud ka mamasero ron ba? Tanang tao, nanay mga motor. Pero sige lang. Dito ang silinder na. Kay pamilyado man ko. O ba't paabot ra ko diri ah? Uy, presa no, ni tao. Untag mo sakay ni para makakwarta pug ko ba? Sakay na. Masero? Oh, sakay na, boss! Sakay mo boss, amo dapit ta boss. Santo Tomas, boss! Santo Tomas! Tomas, sige. Pili pa ngayon to? Sige, 50 lang boss. Mas pinta? Oh, dilayo man god. Sige. Tubil lang pud ba? Bantay sa baho? Sabi. Wala mo gagawin ligo-ligo, boss? Patakara ka na, may patay bitin na oh. Grabe na. Lahi man ang baho sa patay nga bitin og sa imuhang kuan. Mamasahiro kita dapat maligo ta lain bugay mo sakay nga kanang way ligo na masahiro na unsa ang hit man ay Iya na, magyunanting pan maseroy boss. Wala na iligo-ligo ba? Itungod lang sa iyang pamilya. Ah, grabe. Pangorta, maning amo ah. binuang man. Oh, kato pa man ang aging ang Uber ba eh? Ang baho ba? Ah, sige, kayo. Ang Uber. Kinsa may ganahan mo sakay si mo mamasahiro kay nga anay mo baho. Sabi nawaya pa ninyo eh. Pili pa ngayon naman ito. Pili pa ito. Pili pa ngayon naman ito. 50-50 ganino. Grabe, kwenta niya. Huwag mo sakit at pinikab. 30 ra. Enter. Ah, dito mo pa na kaya eh. Wala mo. Bahala bitaw. Bantog rin nagsulusulo ka diri og turno ha. Kikipahawa gid siguro ka dito sa timing kimuda. Kinanimaho na mugang adlaw god. Adlaw bitaw nga, dili ta mo pasak yun. Baktas yun mo ron. Saman, musakay mo dili. Kaya lang ta. Huwag mo tayo lang masakyan. So ne, pugso na to ni. Huwag so na. Guntahon ang taning baho. Anong pilisti ha? Tara tara. Sabi kung dribi nga ngalipod kabalo maligo ni. Ano mo na boss? Pamilyado ba? Naingon na siya nag... Ari, patay eh. Nawayo na, puntong pasero ay. Pero sige lang, nabito sa bawang kwarta. Paabot na po ko dire. Pasina na po yung pasero mo abot ba? Grabe. Mingawa po sa akong giturnohan ay. Tulo na mong kukoros dire, wala pang may tao ni Agi. Dua ka pasero bay. Sakay mo boss. Ay, di ba si Ruay oh? Man, sakay ta? Sakay tayo eh. Sakay ba eh? Amo. Kurbada ni boss, kurbada. Dasa mense? Oh, apasan akong saya ko bakit dito nagtrabaho ko. Ah, tara. Tara. Kaysa. Nam Ano man boss? Baho mga idri. Tamak kung dito kaya mo ligid boss. Ah, uloy. Highway man ang sama again boss. Asod lagi. Paninyo, ninyo na. Paminaw. Di man ni paminaw ni. Panimaho naman eh. Bitaw. Duha ka adlaw na mo kuway ligo pero mas asid pa magagbaho sa kuha. Grabe, nawayan po kaya ninyo eh. Bakbar ang ninyo na idol sa ilong. Sama man na kayo mo dili. Ikaw doy. Sakay ka doy. Sakay ko eh. Importante ba ako ito ano? Balag, antuson ko ning baho aning tawanan eh. Ikaw ganoy, huwag musakay ka. Basta ako, di yung musakay oy. Bahala makuyapan ko binaktas diya sa kainit. Basta di lang ko makuyapan sa inyong kabaho. Grabe, istorya dili mangluwa. Unsay luwa, pisik pa man gaya na sa mua. Sama man na kayo mo dili. Sige ra mo maglalis. Di lagi ko musakay nga na si Undoy oh, masakyan na. O tara boss. Musakay ko kayo, nagpaabot ng isang ito ba? Tara, tara, tara. Pili pa kayo naman ito. Sa gatos boss, kiminsi man. Ah, mahala god. Sige, kaya ranay mo na. Sure ba? Tara, tara, tara. Ya, una na eh. Di mo nga musakay. Di na, magbaktas ako. Hindi ba kaya? Wala ka boss. Bahala ka doon, basta ako. Kontrol ko na eh. Magpuntahan na. Parehas mo magbaho. Naunsang buring naman sa hiruay nga. Di man buka balong maligo. Dagko pa kayo pinangayaw plite. Di pa yung kabalong palitong tawas. Tagdos na manunta. Kapalit yung motor na eh.